Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Last week, hinay kay kong tingog may gala kay mahadlok man kumutoy. So, pero gikusog-kusog na ako akong tingog. Pero sa tinuod may gala, kusog yung kay kong tingog ba? Kanagaling nga pasyente sa klinik, maingon na lang sa ako, sugan ni mong tingog dok eh. Alam nga na, makasabot. Na ako'y nakita ka pasyente atong naging simana may gala nga. Huwag nakasakit sa buot. Di ka mo sakit sa buot may gala nga. Ang blood pressure 200/100. Di ka manisa nga na. Ha? Kamong naminaw sa ako karong buntaga ba? Di mo malisang? Dini siguro, di malisang kay paano man ang iyang problema kay sakit sa iro naman. Alin? Naminaw ba ka din? Sige lang kasuko ba? Dali matigulang ng sigig suko. Ha? So, pwede yun ako suko agin may gala. Gitubag lang yun ko. Pamakoy bati, Dok. Di tao, no? Ayaw magsalig nga wa mo gibati. Ha? Sa inyong blood pressure, kadaghanan sa inyo tungod sa sa kadugay, nga taas ka inyong blood pressure. Mura mo og ka nang nasanay na ba nga, wa gibati, pero sa biginik, sa sugod, may gala, ang inyong utok ba magsalimuang na usaon man niya akong amo wa man gibalib-bali ning blood pressure. Ha? Nagyog ko'y manotice sa inyo may gala ba? Ha? Kani dalang kasaba karon mutaga. Maski wala mo gibati. Ha? Paminaw. Maski wala mo'y gibati. Pagkuha sa inyong blood pressure, tag-as pa sa ihis kabaw, ayaw ninyong balik-balik, ayaw ninyong paano na siya? Naunsam tao ng mga manang. Ang problema pag yun, gitagaan na siya tambal ka maintenance may gara. Nakatubang sa iya siguro, ang doktor nga ba, kada-kada. Layo pa kayo ka, himo ka nag-resibo, resita. Kinsa ganahan, anak. Maski ako, di ko mo yung tambal niya ba? Tinood ha? Pero, nagsalig sa gihatag sa nakik na dungog daw niya. Patay kang bata ka. Okay naman ko do. Pero ang blood pressure 200/100. Gamay bikila na may gala. Hiwi ng baba. Niya, maingon lang nga ang pagmahay in taon, ulahig yun. Kadaghan yun ko nakita may gala nga. Mahiwi na gani ang kamot, di na kalihok, ang tiil, unya, di na kasabot sa istorya. Di na maingon nga, giindan manggugos doktor nga dili undangon ang tambal na ako. Giundang magyala. Kung siya gipuli, kadudaw na dungog niya sa radyo, patay. Kali ba, kung mawala ang inyong pagtuo sa tambal nga medical, itawag na sa English pa, ethical.
Kung mawala gani ang inyong pagtuuan ng mga tambal nga ginatag sa doktor, kamo lang. Dili ta mo ingnon nga, di na gani mo mutuos ka ba? Sunda tong kabayo. Isa loy pagos. Ha? Kana man kung madungog ninyo nga mga tambal diri, tambal dito. Madaladayan mo ba? Sus, intawang. Kung baligyaan siguro mo ka ng ihi sa iro. Ay, sus, manginom siguro mo ba? Pastilan. Ay. 200 over 100. Kana siya may gala nga, kana siya ba nga posisyon, murag kag nagnaka sa pampang. Naagid ka sa pampang na ba? Unya, mutubag kag, okay lamang ka dok, pero pag hiwi na sa imong naong, wala. Di na ba yung kamaayo, isa ka, unom ka bulan, wala eh. Naghanan sa kadaghanan na nang maparalyze na kita na ako may galasos. Luoy kita na 3 ka tuig. 4 ka tuig. Nya bisa pag unsaon na niya lakaw-lakaw, stroke naman. Ha? No more. Wa na kay pag-asa noy. Sa tinuod pa, wala na gyud kay pag-asa. So, ikaw ang kag-blood pressure. Di pa yung ka mahawa sa imong nadungog nga tambal. Ano sa man na siya? Ha? Ang tawag ana ba? Ambot ko sa ito. Sa tawag ana. May pangkabaw kay sutini mo, ang undang. Na yung mga tao, may daghang kayo sa inyo diha bang maayo man din siya do kay cover tanan, gikan sa hubak, paingon sa high blood, paingon sa tanaw. Pag may stroke na, ulahi na ang pagmahay, no? Sus! Labaw na yung lacunar stroke, may gala. Sabot ba, kadungog na ba mo ng lacunar stroke? Kuha na siya may gala, isolated na siyang stroke, baka nang isa na ka lugar sa imong utok na igo. Dili na sa ingon nga, dako kayo nga stroke. Ang dako kayo nga stroke, may gala, kanang dako kayong blood clot sa imong utok. Pero kanang stroke kani nga, lacunar stroke, sus paita gidaan na may gala. Bisag kung sa igo, walay paralysis kamot, walay paralysis sa tiil. Ang paralyze lang, di kasabot. Magangadhangan lang. Di nakasabot sa istorya. May nga. Kinsa mang kulo, ay ambot na mo, taga-asa ka, patay kang bata ka. Ingnon ka na sa imong mga apo, sugot ka. Ay, tigyod. Kainit o gulo, may gila. Giingnan na ha. Giingnan na ito pasyente. Giingnan na ako nga. Inom sa imong tambal, ayaw kakuan. Pag abot sa balay, away sila kay di man gyud. Dito ra gyud daw siya. Mag-ihap naman tag-adlaw ani may gala. Kay usually basta naa na gani ka sa 200 over 100. Wala. Sigurado na siya. May pang tudling kabaw kay straight pa. Kana gyud diretso gyud na siya gyud may gala. Luoy ka kayo. Pag makita na sa CT scan yan na kay lacunar stroke, hahay. Magsimag akong mata, magtanaw sa pasyente. Diba, nakita naman ka sa abang doktor? O dok, pero tanaw na ako kaning nadungog na ko sa radyo dok. Mas maayman kay cover daw tanan.
Aha, cover tanan. Nya, naprotektahan ka sa imong kuan, imong tambal. Mahiwi na ba? Mahiwi ng no? Astilan luya gyud in town. Makaingon gyud mo tanan mga higala nga anong mo man gyud ko domina. Ha? Unya ang katong iyang kuan, katong iyang naigo sa stroke ba? Kasabot man siguro mong stroke, no? Ang madungog ninyo nga nahiwi na paralyzed na nga na dili na si mao. Ang katong naigo gani sa kuan, naigo sa stroke. Mga putol ng ugat ana ba? Mga putol gyud. Unya ang uban gani di ni jud mo recover. Ha? Magsimag lang ang mata, usay gani, istoryahan mo siya. Di na siya kasabot. Luoy lagi kay tanawon kay maayo kay lawas bata pa mga siguro mga 160 I mean 60 years old. Usay 55 pagyud sa kuya uy. Ambot lagi sa inyo no. Bihag kadaghan na gyud mo kadungog ana ba? Permi na ninyo madungog. Labaw na gyud diri sa doktor sa kahangin ha? Madungog na niyo permi ba? Ano lang yung nga, di man yun musulod sa utok, no? Lisuro. Ang problema, mga gala, di naigo na ka sa lacunar stroke. Mayroon ka nga, bulol lang mo na akong sinultian, Dok. Pero, kabalo ka ba kung sa'yo na itabo dito sa imong kidney? Tungod sa kakusog kaya ang blood pressure di mo, ang kaugatan sa imong kidney ba? Mukuha na siya ba? Murusiko ba? Mukuyos ang imong kidney. Di imbis nga stroke lang to imong problema, ang sunod ana kidney failure. Ang problema sa kidney failure kay mag-dialysis na ka. Muna yung problema, may gala, basta kusgon ako kung tingog. Kung hinayon po na ako, naunsan is doktor, eh. Ako gini ito, may gala, last week kay madlo ko mutoy. Ang kanuha naman. Mga saba na gani. Then, maligyan na lang tagtambal sa sakit sa iro din. Daghan kayo na kinalanta. Paano ba? So, ayaw mo paghulat sa sintomas. Wala gani mo higibati. Wala bitaw. Ang kadumduman siguro mga sa una ang tawag anang stroke kanang sa gani ng Bisaya na ganabang kanang murag kuan gani murag og bitin kalit lag pamaak kanang kalimot man ko stern boy mag in English man gani ako utok na higa kana ba nakalimot ko stern may gala kay ang in English man good kay kuan man kanang ay pastilan nisipyat man kay nagstorya kong Dennis usahay lagi din kung maminaw ko sa imo kay paminawan ta man juga kay standby man ko diri sa kuan. Mag-standby man gyud ko diri sa maghulat ko sa diksyon may makasulod ko. Nya aminaw ko nimo ba? Sige lang di kasko ni si pare oy. Ingon bitaw ko nimo din nga magtindog na ng tagrelihiyon.
Ang tawa sa atong reliyon kay kuot sa kuotonon. Wa pa'y problema din. Ha? Wala din kay problema niya. Ang imong ipanghatag dahil sa imong mga listener, tambal sa sakit sa iro. Balik ko may gala kay ako lang simang-simang para mawala niya ako kasuko kay kanang usay lagi ko masuko gani ko kanang hait kay ko sinutian diretso gud uy nga saba ko sa pasyente kunang maestro gani ka ha ayaw yung balik sa ako ha ingin ako siya ayaw balik sa ako na kung may stroke na ka ha ingana ako kadritso nga gala. Dili ko magliko-liko kay kabalo man gyud ko nga magproblema gyud yung pasyente. Ayaw magpagtutuo sa inyong gipamagi dungog oy. Ha? Mahinawa na yung medical pero kung nawala lang gyud ang iyong pagtuo, wa tay mahimo ana. Wa gyud tay mahimo ana kay nawala ganin yung pagtuo samot nakag sa tambal. Patay kang bata ka. Nya kung karon ba kabalo ba mo maigala nga ang na-stroke ang na-stroke karong mga tuiga magsugod na kog istorya og 2010 wala ni labot tong sa uban 2010 pa ingon karon nga 2023 na pareho o mas daghan ang na-stroke kaysa una. Kabalo mo ana? Ano man na siya? Kay daghan kaysa inyong kamo ba? Magtuo-tuo. Ingon magugkuni kumpare nga. Ingon magugkuni kumare ba nga mailagi daw ni? Sus! Karon bisag unsa na lang inyo makita sa kwan. Bisag unsa na lang makita ninyo sa Facebook ba. Na maligya. Napagani tambal daw sa prostate. Ha? Ipilit lang. Ay. Grabe na gyud kayong tao ron, pamaligyaan lang bisag unsa. Sus in town. Napay mga kuan kuno. Napa ba daw ibutang-butang sa tiil kay para prevention sa diabetes. Na daw kay inumon para prevention sa diabetes. Unsa dito tambal gyapon, herbal. Usay lagi may gala, lami kay tigbaso ba pero may pan lang. May nang stroke kay lami. Lami kay nang stroke may gala basta maghilak-hilak na ng pasyente sa tubang nimo. Lami gyud kanay imong nakuha kay gahi kag ulo. Lami agi na sultiana pero kay luoy man. Magsimag ang mata. Nga. Unsaon man ako na do? Nga, maayo ko. Imo ingon naman po ko nga. Sige lang. Padayon tas tambal mo. Nya kay di magyapon maayo. Mabot na lang mig 2 ka tuig. Wala gyapon. Tulo. Wala gyapon. Dito na. Sugod na po ang experiment ni Manoy. O ni Manang. Mag-experiment na po. Bisag unsang tambal pagpanginom mo para maayo. Dito. Disgrasya. Kay pagsugod ninyo o kanang mga tambal nga badungog ninyo. Di naman na siya ang utok na mo na igo. Dili lang utok nag-stroke naman ka. Igo na imong kidney, so dialysis. Dugag-dugang lang gasto ba may paghimuon nga sa dinas. Lagi stilan lamit sultian ana ba kay gahi ka kay ulo. Pag abot so
Pag-abot ana kasing-kasing na. Tungod sa kadako sa iyang trabahoon, iyan ang ginapugnan ang kuan, ang dugo na to ba? Ang atong kasing-kasing ba? Iyan ang ginapugnan ang kaning pagkadaot sa imong kidney. Nya di man jud niya mapugnan kay kusog lagi gyud kayo ang blood pressure. Empa. Kabalo mo asa nagikan ang blood pressure may gara? Wa siguro no? Ha? Sige lang tag ingon og high blood, high blood, high blood. Pero wa mo kay balog asa nagikan no? Wala no? Ang high blood manong mga manang gikan na sa presyon o sa kakusog, sa pressure sa kakusog sa imong tibuok lawas nga running wild kay wa na may control. Di mabutog 200. Dito na. Igo ng kidney, igo na po ang kasing-kasing. Tuwa, today ko. Di ang manggawa sa today ko, magawa sa ng left ventricular hypertrophy. Didako ang kasing-kasing sa wala. Normal na siya, basta high blood yun ka. Number 2, ang imong mga balbula ba, dili na siya kapugong sa kakusog sa blood pressure. Kaya ang utok may nagkontrol yun sa itong blood pressure. May ang utok na to. Pero kung maingon gani ang utok ka, maingon ang utok ka, bahala ka eh. Di kung saan nila imong inumon, ari, pabayaan na niya. Dito na. Mudako imong kasing-kasing. Pagdako sa imong kasing-kasing, apektuhan ang imong baga. Pag apekto sa imong baga, hangak na ka. Based sa pag-unsay imong inom mo ng hangak, wala, pildi na ka. Kay, ang iyang ginaksuklan ang kaugalingong blood pressure ba? Kaya dito na, dili na mo synchronize ang mga balbula. Ha? Muhinay na, di nakasarado pag maayo. Pag human ang mga ubang balbula, di na gyud mo sarado. Kaya saan natin na? Ha? Ay, kung ako pa'y kasing-kasing, give up dahil ko eh. Abusado kayong amo. Basta magkadugay ang high blood may gala. Di na makontrol sa utok. Kaya siya pa mamahala naman po. Ang utok. Pagbuto, sayang, paglako na sulog, pagbuto, dito na. Run wild na. Mukalit nagbagsak ang imong blood pressure, binimog na normal. Pero wala na. Igo na ka. Human ang giran, oy. Di na ba ginani mo mapugan? Pag ma-stroke na ka, di na mapugan. Magsunod-sunod na siya. Manghupong ang tiil, manghupong ang naong, maglisod o ginawa, pagkauban na. Mamay. Ipirmahan na swati. Pag-abot na sa klinik, maingon na dahil nga, Dok, tabang ko, Dok. Maghilak-hilak na sa tubang. Ayaw ba ko, Dok? Ako po, hangad-hangad sa langit. Maayo ni witikan ng utok, ani. Kay, wala naman, di naman ma-function tong katong nagkontrol sa ibang blood pressure dito sa utok naman. Wala na, kaya na-stroke naman. Usahan pa na mo, operahan. Wala eh. Ano ba nag-infarct? Ang pasabot na ba nga ni itom? Ang lugar, ang isa ka lugar sa utok. Pag itom man na may gala, wala na koneksyon tanan sa ubang partly sa utok. Usahan pa man na mga putol naman na. Nga putol din ng mga ugat diya. Mike, kurindi kay imo na pangsumpay dito. Kabalo ba mo pila ka ugat na imo isumpay dito? 1 trillion.
Wa pa'y computer makasunod ang utok sa doktor ba? Wala gyud. Sabi ninyo yano lang na siya. Wala eh. Sus. Daghan kayo na siya tubangon. Basta maingana na. 200 or so kay tabangon man gyud niya. Ibagsak yun niya ang BP ba para at least dili may stroke. Wala. Mubalhin may no lang tambal. Ang kanin nga yun ni Dok kay ingon. Epektibo daw ni tanan ato stroke. Gingnan ako ang pasyente. Nang kung may stroke ka, adto na lang ka sa laing doktor ha. Kay pamanta, mainit man akong ulo. Kung mag-init akong ulo, sige, kasabaan yun ka ba? Ingana ako ka isog may gala. Kay kisa man tong gahig ulo. Ay siya, oy. Ayaw na ako nga, inuman. Abi ba ninyo kaisara na inumon ang panghaymbad? Dili, uy. Kung di makontrol sa 100 milligrams nga lusartan, dublihon. Isa sa buntag, isa sa hapon. Para mababa lang yun. Tabangan yun imong utok ba? Kaya nagsalimuang naman. Di naman na niya kaya ng load ba sa kataas sa blood pressure. Kaya kung walay control man yun ang utok may gala, ang atong kaugatan, ha? Mukalit na sila kanang kuan gani, mutikig ang mga blood atong kuan, ang atong mga ugat. Ano mutikig man na siya kay nakakuan siya ba nga pugnan na niya nga dili mga daot ang mga vital organs mga higala. Pugnan niya. Unya kay di man gyud mo inom tambal. Supposed to be, kung taas mo kay blood pressure, ha? Dili na ingon mo, bisita mo sa inyong doktor, dugay kayo. Kamu dito sa balay, sige mag-monitor sa blood pressure ninyo kung nagababa. Kaya kung dili siya mababa, kambyuhan ang tambal, adto sa doktor dayon. Ingana na pagdala sa high blood na higala. Dili na siya pwede nga matukang doktor direk, adto kang doktor rito, ay mabuwa ng imutok ba? Aming nga na, surrender na ko. Yang sa may buhato na to. Maghilak-hilak na tayo sa manoy. Tumangi ko, Dok. Gusto ko maayo. Madala. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Ang importante kayo ng mga numero nga inyong memorize. Ang kaning matext ninyo diri sa radyo, 0966-400-5595. 0966-400-5595. Ayaw mong tawag, text lang. Nya ang pinaka-importante nga numero, para may bawaan ninyo kung asa ko nag-igat-igat. Ang kaning numero sa ko sekretary, kaya di lagi ta mo tawag, tubagon. Bisa pag-unsa ng imong numero di adili, gina ko sa tubagon, unless hospital, clinic, mga pasyente nga akong gioperahan. Privilege na nila kay gioperahan ko nako. So kinahanglan gyud makibalog yun sila nga kuan kay mo tawag man na siya sa akong mo text man sa akong secretary. Pwede kuan si doktor, pasyente ko niya katong gioperahan gahapon uli. Mapugos ko tubag. Di ba? Pero kung dili mo gikan sa akong secretary, mamay. So, yung pinaka-importante nga numero may ngala, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Okay. 0948-4914-46776.
70-year-old panabo. Akong problema walay kusog, akong wala nga bukton. Ug binhod ang mga tudlo unsa man ni Dok. Diha na noy. Abi ba na inyong ang stroke? Tanan, maparalyze na. O binhod lang, magsugod lang na siya binhod. Nya kidaghan man kay cause kung unsa nang binhod. Di yun mo kay balo. Naglakunar stroke na dahil mo. Tiaw. Wa mo kay balo kung saan itabo. O, di ba, Noy? So, kanang mga ingana, Noy, ayaw nga siya. Daladalaha, ipatanaw na sa doktor. Kanang eksaminon dyo ka ba? Kay sus in town. Wa lang ka kay balo, na stroke na dahil ka. Hi. 0909-740-2852, 82-year-old. Buntag, ang tanaw ta ko kung saman ang huot akong kuto-kuto, diha na. Kaning manggong kuto-kuto ng munang sintro sa mga sakit. Parang pamasiguro mo kadungog, no? Sintro sa mga sakit. Sakit sa kasing-kasing, sakit sa baga, sakit sa utok, sakit sa ulcer, sakit sa gallbladder, sakit sa atay, tinai, pantog, pati sa likod. Regla, tanan, diya sa kuto-kuto nang. Kung gusto ka magdoktor, eskwela sa. Ayaw tagna-tagnaan na sa ipatanaw na sa doktor. 0935-106-262-06. 61-year-old. Mayang hapon, Dok. Kung si tambal pusod, nagaduga. Kana nagaduga nga pusod, kung imong ginaingon bata, nagagawas na iyang ang sumpay sa iyang pusod. Wala maayo pagkasarado. Ang tawag naman ay omphalocele. Napay komunikasyon ang iyang pusod dito sa iyang kasing-kasing patay. Unsa man na, Dok? Doktor ang tao na, surgeon pag yun. Dili gina siya pwede pataka lang og asa mo pa ingong doktor nga butangan lag lanot-lanot sane lana-lana ang lana na imong lanot. So kung bata na imong ginaingon, dali kay na nato may bawaan, pero kung sa tigulang na nagainga na agoy Santa Cruz de Igos, dako kay na problema na. YouTube at DJ Wills Cañete 5211. Doc, good evening. Amo nang inatubag ang kuandre Mahigala, ang YouTube kay usay di na nako mabangbang ba. Napay mga text gikan sa Saudi. Napay text gikan sa China. Napay text gikan sa Russia. Saan ni mga Pinoy gyapon mga Mahigala. Saan ni mga tawha na may doktor sa ila? Ako pa mong pangutanon. Pero sa atong Tuesday Mahigala, giingnan siya sa doktor sa Dubai. Kailangan ka o kanang matambala inumon, perting nagano mga 8 siguro to kabuok. Pag human, ikuan siya nga, operahan siya. Ang nasa utok siya, isa ra yun. Uli, kung Davao. Si Dr. Kagapi lagi mag-opera. Di, kuan ba? Kuan pa. Napay vertigo, may gala katungkol sa aeroplano. Opay katulog. Diretso sa clinic. Dok, magpa-opera na ako, Dok.
basta lagi ang bato nakuha na ko sa iyang gallbladder may galang yung kadako sa kuan sa ng kadako sa una kuan man ora man na siya og kanang 25 centavos man siguro na sa una karon 2.5 cm ang kadako sa bato nya patig yung daghana ito magparehistro kayo rin pati bayahan na sa low blocker daghang kay bato sus grabe niyo mo sa iya ugma ulit ta sima kang matas pasyente do uli na ko gusto mo kakamupuyo diri sa ospital niyo ko uli na ta kay wa man tay buhaton diri so gumagupira uli igo na siya nga yawa ning doktor oy mga magdukan pasyente Mulakaw na mabalik siya sa Dubai karong 15 kung wala ni tabuha sa Basya pero ningon lagi siya nga wa gyud may nagkamaling balik mig Davao ingon ko sa iya kamo taga Dubai ba wa gyud lain ninyong sampiton gagapi ra gyud manawag diri sa kuan sa manawag diri sa YouTube. Dok, good evening. Muas lang unta ko, Dok, if mahuman ko inom sa iron nga tablet, Dok, kay grabe man noon akong kuto-kuto mo hilab man kaayo. Unsa may angay buhaton ako, ani Dok, dugay na jud ni akong ipamati Dok og dili sad kaayo ko makatulog. Dayon inig kagabi mao nani. Gana problema ni wa man pagibutangan nimo edad ni mo dai. Pero sa nakani sa imong ginasulti nga mga hilab sa kuto-kuto kanang hindi ka katulog sa gabi ayay nagapalpitate ni sa manang kung bata pa ni naay problema gyud sa iyang kuan either asa nang tinae ba niya sa iyang mattress ba di na lang ko na masulti kay kinahanglan yun ako examino ng pasyente. Pero ang kuto-kuto lagi ingon man ko sa inyo Temple of Surprises. Wala gyud ay makibalo na unless nga eksaminon kapag mayo. Kuha na imong history. Kung dili ko ng history nimo unsay nahitabo nganong nagsakit na imong kuto-kuto kano sa magsakit na unsay kauban nga sakit mga ingana ora di makuha nang kon. So ang una nimong buhaton day magpa-check up sa ka. Kung naay laing makita, Kung naay makita bang laing sakit nimo. Amot lang taga-asa ba ka ni siya? Medyo layo-layo siguro ni kay naman sa YouTube. So, check up sa aguman laghugo nga tanan nimong lawas, eksaminon yung kagyud daily na siya pwede dili ka eksaminon. Para to ni aging adlaw atong aging semana may gala. Ningon ko sa iya day, naibukol nga dako kay diri sa imong kilid day. Itubag man ko sa bata sa 24 ang edad. Dugay naman na siya sakit diha Dok, niabot na mag-isa ka bulan. Ate ka. Tanaw na ako si mana ra na iba. Dibuto na yung appendix megalo kasi kabalo. Lagi? Ambot YouTube at Nelson Paloma 2300 Nelson Paloma Mangagoy Bislig Surigao del Sur. Good morning Dok. Giubo man ko Dok. Giubo man ka Dok. Ngayon diha ko Dok magpa-check up condition man lagi ka. Depende na sa pasyente Roy. Condition kaya labaw nag mga saba isog kayo. Ingana ko dong kana bang firm sa akong sinultian ever since 1980 na daw ya. Doktor na ba ako sa 1980 nga pa man siguro ka, nakalampin pa man siguro ka ana. So kaning
Kasi tama, pangutanan ako, Dok. Kanus kaha matabunan og fats og taba ang akong right kidney nga bago pag-operahan sa renal carcinoma, 5 months pagikan sa pag-opera. Dugay dong. Usually na siya, may bawaan mo na siya nga nagawala siya, natabunan ng tambok, kung wala na kayo ma-feel yung sakit. Wala na kayo ma-feel, unya, ang imong kilid nga gioperahan, wala lang. Wala lang siya. So, tigani ka kay stage 1 pa lang. 093-177-1502. Hi, good morning. Na ako'y question ba? Kani sa akong fatty liver. Giristaan kong essentially 40 ipa 3 times a day good for 2 months. Di ba ni makadaot sa akong kidney? Dili in taon dong. Pero buslot yun yung mamursahan. Kaya bustaan na ita. Mahurot na lang sa tulo ka bulan ang imong kung di pa na mawala ng fatty liver ba? Kasi kung pag-eskwela na ako, may gala. Kana siya is, resulta, ang fatty liver is the resulta sa injuries nga giagian sa atay. Mura na sa mga ulat ba? Ulat. Yung saan na mong ulat, maayo pa ba rin mo ng ulat? Di man. Ambot, nga nung gihimo ng sakit ng fatty liver. Hasa sa potassium citrate o sambong 3 times a day para daw sa akong mild kidney stone or pulmonectasia. Sure ka? Nagtaas yata ni imong nagtaas ko ni imong kan ba? Creatinine ani. Ha? Pa-check up da imong creatinine dong. Kanya nga naman na siyang kuha, taas siya. 0926-585-4627, 60-year-old babae. Akong left leg sa ubos kay nagnam. 1 week na. Normal FBS, taas cholesterol. Unsa na nga symptom, Dok? Tanawa day. Kung itong imong tiil, kung nanghupong, kung sakit ilihok, kung na mga klase-klaseng sakit sa tiil. Sakit gani, ay arthritis. Kung nanghupong gani, ay. Masipag normal na imong sugar, kung diabetic foot gangrene ka na, nagasugod na, o bara ang imong uto, ang imong ugat dito sa tiil, ay mo itom na siya dahi. Why paglubad-lubad? 0916-909-6093. 70, babae, Davao Occidental. Good morning, Doc. As lang ko, unsa nga herbal akong lagaon nga makatambal sa insomnia, Doc, kay dili ko makatulog. Duha lang ka oras akong tulog. Ay, asay lagi lami kayo tukdok ko ng matawahan na Si herbal ko, tambal ba dahil na sa insomnia, paitaw na yung mga nagkakuan ba ka? Kanang nag-backfire na po. Nag-backfire na po. Ang tingaw na po. So, tanawa na ang kuanang. Kung nag-palpitate ba ka, o kung di ba, taas imong creatinine, o kung di ba, ay sus, dagan kayong rason nga hindi katulog sa gabi inang. Isa na kay tiguang na po ka. Lagi na. Sige, ingon ninyo nga naay benepisyo makuha ninyo sa herbal nga kanalagaon-lagaon. Taka naman mo Natiguang na lang kung pagka-doktor, wa pa dyan ko kita na mga benepisyo na ba? Basi pakita yung kumbati. Sabay Bisaya na noon saan na kung utok doon. Magsige na mag-in-English. Walay kayuhan, day. Anang. Tuo na ako na. Tagaan talang kag mga siguro tulo, paingon sa unong kabulan. Wala, dialysis na 0953
0953-411-1309, Teresita Montesillo, Kinabalan, Malungon. God A.N. Doc, ang akong mama nag-edad of 90 years old, nagpa-BP 130/70, heartbeat 56. Okay ra na, Doc. Alangan, magkuhan ka day, kanang maghalad ka sa mga dili ingon nato kaayo sa imong mama no 90 years old. Sa among sa Bohol gihimo ng salmon. Bitaw day. Swerte kay mo day. Inagi mga kaliwat ingana naagyod pero sus talag sa radyo ko kitaan na day. Ha? Talag sa radyo ko kakayo makakita nga normal kay ang blood pressure, ang pulse rate, walay gina-complain nya usay pagani mangguna. Sus biliba ginagawa ng mga tao ingana. Mayo paliwatan 0935-304-5558, 63 years old, babae. Nga naman akong kinatawo, sakit man o gamiton ko sa kong bana, ay wag yun kakibalo sa cycle sa babae day, no? Ang babae, magkatigulang, magkauga ang ilang puwerta. Kaya wala naman sila estrogen. Ha? Wala na sila supply nga estrogen. Muna nga, sakit, gamiton. So, ang gina-advise yun nila na maggamit mong lubricant. Kaya ang lalaki, dili mawala ang kakiyoron. Dili mawala ang kiyod hangtod 90 years old day. Katubitaw ko binuang sa inyo sa una nga ang iyang pag-umanggon. Dong, ipatlong ko sa imong lula, dong. Talikod na lang yung pag-umanggon. Asa man ka? Ikiyod po, goy. Kanang is doktor, oy. Green kayo. So, day, either magamit mo lubricant, hindi man ni mo mapugnan ni mong bana. Mato pa lang niya silingan, no? So, gamit mo lubricant. Kung di ka gusto na, mangita ka ng tambal, ikan sa Germany ng tambal, nga Remifemin. Kung makakita ka. Kaya sa Tibuok, Mindanao, wala ko kita. Alangan, Tibuok, Mindanao, ako nang gagamit. Remifemin. Kaya muna siya musupply o estrogen sa babae para di siya sakit. 0912-760-1283, 74-year-old female. Dili ba mawala ang calcium, vitamin D, kung ang 30 grams of low-fat milk, butangan ang 5 grams of coffee. Ano mawala man? Di mo na siya mawala yun. Ang vitamin D is inert. Sabot ba mo sa ng inert ng higala? Way pulos. Pag-abot na sa processing ng vitamin D, wala na siya. Daot na siya. Inert ang tawag useless. So, hapit naman dahil kumuhuman. Basig, abugo na ko ni Julius. So, timanin ninyo ng taas ka inyong blood pressure, ayaw yun mo in town o salig, wala mo ikibati, ikatulo, dili mo magtuo-tuo sa inyong madungog. Kay doktor yung magkaayo sa inyo. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kaangin.